Naghiskot kita gamay bahin sa pagkahulog sa Henesis Kapitulo 3. Apan ang Henesis Kapitulo 4, unsay gisulti nini. Atong basahon una ang Henesis Kapitulo 3 versikulo 15 sa makausapa og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala nimo og sa babay og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Mao kini ang kompetisyon tali sa duha ka liso, di ba? Taliwala sa imong binhi og sa iyang binhi. Og siya magasamad kanimo ibabaw sa ulo, og ikaw magasamad kaniya ibabaw sa tikod. Og pagkahuman niadto si Adan adunay duha ka anak nga lalaki. Mo kini sila si Cain og si Abel. O mao kini sila ang duha ka anak o duha ka liso. Og sa unang Juan Kapitulo 3, nagisgot usab kang Cain. Paunsa nga si Cain sa sinugdan, iya sa yawa. Og busa si Adan og si Eva mikaon gikan sa kahoy sa kahibalo, sa maayo ug sa daotan. Naghuna-huna kita nga kini maayo apan o usaha moabot kanato ang mga butang nga maayo og daotan apan wala kita di nato matino kung asa gid kini ang maayo. Busa apan sa akong giingon naghuna-huna kita nga kini maayo apan dili kinahanglan sa mga mata sa Dios. O nahinumduman nato nga ang babay mikuha sa maong prutas human makigsulti sa maong bitin. Nakadungog sa gisulti sa bitin batok sa pulong sa Dios. Nakadawat siya sa mga pulong sa bitin nga ang pulong sa bitin misulod og bilingkod sa trono sa iyang kasing-kasing. Og iyang nakita ang kahoy kini diha sa sentro sa tanaman. Sigurado ako nga ang Biblia wala mag-ingon apan sigurado ako nga nakita niya kini sa wala pa kini anaa mismo sa sentro sa tunga-tunga sa tanaman. Nakita man ni o wala kini wala gyud makahimo og kalainan apan iyang nakita kaniadto ug unsa ang hitsura sa kahoy. Maayo sa mata. Nahinduman ninyo, maayo kang kinsang mata. Sa unom kaadlaw sa paglalang ang Dios nagbuhat ug ang Dios nakita og kini maayo ug kang kinsang mga mata sa Dios. Gibuhat sa Dios ang tao, siya miingon maayo kayo. Apan niining higayuna siya nakita og kini maayo sa iyang mga mata, maayo alang sa pagkaon, sa iyang baba ug tilinguhaon. Tilinguhaon kang kinsa sa iyaha aron mahimong maalamon. Ang Proverbio Kapitulo 18 nagsulti kanato ang kahoy sa kinabuhi maoy kaalam sa usa nga mokuha niini. Kahoy sa kinabuhi, sayop nga kamaturan, sayop nga ebanghelyo. Busa kinahanglang magbansay kita og magkat-on sa pag-ila og pag-ilakon unsay maayo og dili maayo sumala sa panglantaw sa Dios. Og kana gitawag nga pulong sa kamatuoran. Hebrehanon Kapitulo 5 versikulo 10. Naghisgot kini mahitungod sa pagkahimo nga gitudlo sa Dios ingon nga usa ka labaw nga saserdote sumala sa laray ni Melkisedek. Ang bersikulo 11 nag-ingon mahitungod kaniya nga nagtumong kang Melkisedek, daghan kitag ikasulti og lisod ipasabot. Kaanggid ba kini sa gisulti ni Jesus? Daghan pa unta ako isulti kaninyo apan kamo dili kamo makaagwanta niini. Mahitungod kaniya daghan kami kasulti, lisod ipasabot tungod kay napulan ka na sa pagpamati. Kay bisan tuod niining panahon na kinahanglan na unta kamo nga mahimong mga magtutudlo og adunay panginahanglan apan kamo kinahanglan pag-usab sa usa nga motudlo kaninyo sa nahiunang mga prinsipyo sa mga pulong sa Dios og kinahanglan nimo ang gatas og dili ang gahi nga pagkaon.
Kay ang tanan nga mukaon lamang sa gatas wala maanad sa pulong sa kamatuoran kay pasuso pa siya. Apan ang gahi nga kalanon alang sa mga hamtong nga tungod sa pagbansay nabansay ang ilang mga salabutan sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Ang pulong sa pagkamatarong nagbansay kanato nga makahimo sa pag-ila sa maayo ug dautan. Kini sama sa antidote sa hilo nga gihatag kanato. Dili na to o kung wala ang giya sa balang espiritu og sa pulong, dili kita makaila kung unsay maayo og dautan. Mao kana ang problema nining kalibutana. Ang tanan naghilak og nagduso sa ilang gihunahuna nga maayo. Sila nakiglalis nini gikan sa tawhanong panglantaw, gikan sa makasasalang panglantaw, ug ang mga tawo midawat di ana nga argumento og gisunod kini sa mga tawo. Apan kumusta sa mga mata sa Dios? Mao kana ang dakong pangutana. So, mubalik kita sa duha ka binhi, si Cain mipatay kang Abel. Nasayod kita ni ana. Busa, dili na si Cain kundi si Abel na. I mean, instead kang Abel, kang Seth na. So, gikan kang Seth, kang Enoch, o Noah, nato kang Abraham, kang Isaac, Jacob, ngadto paingon kang Hesus. Og kini nga talaan sa kagikan nailhan tungod sa pagsimba sa Dios. Atong mabasa sa panahon ni Enoch, nagsugod sila sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Apan atong hunahunaon kung unsa ang talaan nga kagikan ni Cain, ang genealogy ni Cain. Atong ablihan ang Genesis kapitulo 4. Ang bersikulo 16 o 17 mahimong makirelasyon sa iyang asawa og siya nanamkon og wala manganak kanimo og siya nagtukod og usa ka syudad nga gitawag og ngalan o gitawag ang ngalan nga syudad niini kay lahi na kaayo sa Genesis kapitulo 5 human sa ngalan sa iyang anak nga lalaki karon kanimo wala mataw. Akong gibasa og akong gibasa nahimong amahan sa akong kinsa nga nabilangguan og ang akong bilangguan nahimong amahan sa akong pinaagi sa Shael og uban sa kabhang nahimong amahan ni Lamek lahi na nga Lamek nga gikuha ni Lamek sa iyang kaugalingon duha ka asawa. Ang ngalan sa usa mao si Ada ug ang ngalan sa usa Sila. Si Ada nanganak kang Jebel. Si Jabal mao ang amahan sa mga nagbuhig kahayupan og nagpuyo sa mga tulda. Ang ngalan sa igsoon mao si Jubal nga mao ang amahan sa tanang musikero nga nagtugtog sa alpa og plauta. Unya nanganak si Zila kang Tubal-Cain nga mao ang ginikanan sa tanang tigama og mga butang gikan sa bronse og puthaw. Ang igsuon nga bayan ni Tubal-Cain mao si Naama. Mingon si Lamek sa iyang asawa, kini nagpakita nga kurap ang mga adlaw sa gubat kumpara sa mga adlaw nga atong gipuy-an. Ada og Sila, paminawan niyo ako, miingon si Lamek sa iyang duha ka asawa. Naka-turn off na ba kamo sa panahon na sa imong bana nga maabot, wala ko kablobasin ako dili kaangay maghisgot. Bahin sa imong bana apan una ang usa ka bana nga moabot. Hey, ikaw nga asawa ni Samuel, paminawa ako. Paminawa ang akong nahimo karon. Paminawa ang akong isulti o isulti nimo. Kay nakapatay ako og tawo tungod sa samad ug ako gamay ra nga bunog. Samad ang orihinal nga lingwahe, gibunalan niya ako o gipatay ko siya. Usa ka batang lalaki tungod sa paghampa kanako. Usa ka batang lalaki, gipatay ko ang usa ka batang lalaki tungod sa paghampa kanako. Kini ba usa ka butang nga ikapasigarbo? Kung si Cain panimalo sa 7 kapilo, naan sila may kapituan og 7 kapilo. Ang moral og etika wala na. Ang ilang gipagkabalakan mao ang akong kaugalingon nga kalampusan bisan kung kinahanglan akong tunob-tunoban o tun-an
kining gamay nga bata basta ako ang mupatigbabaw. Mao kana ang mindset. Busa si Cain may tulo ka anak nga lalaki, si Jabal o dili si Cain. Si Cain adunay mga kaliwat og si Lamek adunay tulo ka mga anak nga lalaki. Apan atong hisgutan kadtong tulo ka anak nga lalaki, si Jubal og Tubal Cain. Unsay nailhan mahitungod ni Jubal? Si Jubal amahan, kung moingon ka nga amahan sa usa ka butang, unsa ang gipasabot niya na? Siya ang inventor o beginner o siya ang labing maayo niini, di ba? Amahan sa klasikal nga musika. Dali, tabangi ko din eh. Makatulog ka pero ayaw sab ko pakatulga. Kinsa ang amahan sa klasikal nga musika? Madonna, Beethoven, Mozart, dili ba? Si Jabal mao ang amahan sa mga may kahayupan. Unsa ang may kahayupan na panahon na? Ekonomiya. Tingali sama ni Bill Gates sa panahon, Ron Buffett sa panahon, wow kabalo. Dili ako gusto nga hatagan og daotang mga ngalan katong duha ka lalaki. Jubel, mga arte, industriyas kalingawan, K-pop, mga kalingawan. Amahan sa mga naa sa babaw, mga kalingawan. Kumusta ang Tubal Cain? Forger sa tanang implementasyon. Unsa ang imong gihunahuna ang iyang gihimo nining putaw og metal? Putaw nga hinagiban? Busa, militar. Karon, kadaghanan sa mga tawo nga nagpuyo niining yuta nagtuon alang sa usa ka tulo ka mga hinungdan. Unsa ang imong gusto kung imong pilion ang usa sa tulo? Unsa imong pilion? Ekonomiya? Gipalit sa kwarta ang tanan. Kana nga matang nga konsepto. Kumusta ang kalingawan? Pagkapopular, kabantog. Kana nagdala kanimo sa lapi, gahom. Kumusta ang militar? Karon huna-huna kini. Ang mga gahom ni ining kalibutan na karon, unsay naa nila? Mga bomba nuklear. Naa sila'y puwersa militar. Hain nga usa. Alang kang kinsa ka magpuyo. Mao ni ang kalibutan nga atong gipuy-an. Sorry ha, naa sa Amerika ang tulo. Og adunay usa ka butang sama sa damgo sa Amerikano, di ba? Dili lamang sa Amerika, sa akong nahuna, ang tanan nangita alang niini. Bisan kung kita moila ni ana o dili. Itandi ka na nga silingan, kasilinganan. Itandi kini nga nasod, sa niini nga nasod. Kini nga nasod ang mga tao nagsimba. Asa ka gusto magpuyo? Asa ka gusto mo puyo? Kini mga tawhana nag-angkon nga huyang apan ako. Nagsimba sa Dios. Kontra na ining mga tawhana, nahibal-an nimo. Ekonomiya, sila nahibal-an nimo. Mga bilyonaryo dito, mga kalingawan, K-pop, Hollywood, kining tanan nga kabantog og kalingawan og kahinam og dayon gahom sa militar, seguridad, proteksyon, nasudong seguridad o seguridad sa nasod. Busa asa ang kalibutan gusto nimong puy-an. Kalimtisa ang imong hustong tubag karon. Asa nga direksyon ng akong lawas? Ang akong kinabuhi padulong. Asa kini padulong? So wala pa nimo mahibal-an, adunay 8 lamang ka henerasyon nga nasulat niini nga kapitulo. Adunay napulo ka kaliwatan ug nagpadayon sa Henesis kapitulo 5, kini nagpadayon. Apan kini nga talaan nga kagikan natapos. Ang Dios wala magtagad kung pila ka tuig sila nagkinabuhi sa diyang sila nakabaton sa ilang mga anak. Nahibal-an nimo, una-una nga ang imong minahal, imong bana o ang imong asawa nakalimot sa adlaw sa imong anibersaryo. Importante kini nga mga numero sa imong runa. Nahibal-an nimo nga kini nga mga numero sa Biblia nga nahimo nimong ibaliwala. Importante kini nga mga numero. Sulay nga kalimtan nimo ang importante nga mga numero uban sa imong asawa. Birthday niya, unsay mahitabo nimo?
Surti ka kung naa pa kay mga baka nga katulgan. Busa ang Dios wala magtagad niining mga tawo. Kung pila ka tuig ang ilang kinabuhi og kini moabot sa usa ka katapusan, kalit nga katapusan, o unsa ka ng kalit nga katapusan, nagduda kita nga kini lagmit nga ang baha sa panahon ni Noe. Pero ang mga daotang binhi, ang binhi ni Satanas, nagpadayon. Giunsa, pinaagi sa filosofiya, ideolohiya, mga pamaagi sa kinabuhi o pinaagi sa kaminyoon diha sa Biblia. Nagpadayon kini. Kini ang hinumdumi nga gisultihan ko ikaw nga kini dili usa ka biological. Kini dili kinahanglan usa ka biological nga genealogy nga pakigsaad. Og busa kini nga paagi sa kinabuhi gibalhin. Ug ang matag maayong tawo apan tungod kay sila mga kaliwat sa nahulog nga Adan, sila nanganak. O adunay lain-laing mga liso nga nanggawas. Si Noe, adunay 3 ka anak nga lalaki. Sa 3, day usa ka anak nga lalaki nga ginganlag Ham. Unsay nahitabo kang Ham? Gipanigarilyo? Sorry. Nangayo ko og pasaylo. Ngayo kog pasaylo. Adto ta sa Genesis Kapitulo 10. Wala ko kabalo nga aduna day kini unong ka klase. Genesis chapter 10 verse 6, ang mga anak nga lalaki ni Ham mao si Cus og si Mizraim og si Put og si Canaan. Okay ra? 4 ka mga lalaki ang iyang nabatunan. Okay? Unsa ang ilang mga pangalan? Si Cush, Mizraim, Put, og si Canaan. Okay? 4 sila kabuok. Og si Cush nanganak kang Nimrod. Nahimo siyang gamhanan sa yuta. Siya usa ka kusgan nga mangangayam sa atubangan sa Ginoo. Busa kini giingon sama ni Nimrod usa ka kusgan nga mangangayam sa atubangan sa Ginoo. Dinhi ang pulong kaniadto sa Hebrehanon, mas maayo nga hubaron kini batok. Nahibal-an nimo sa wala pa ang kahulugan nga nagatubang sa Ginoo. Sa literal nagpasabot sa naong sa Ginoo. Mao nga kung nagatubang ka sa usa ka tawo, mahimo nimong hunaon kung nakatan-aw ka ba sa WWF o WWE, nahibal-an nimo nagatubang sila og sa usag-usa, naghagit, gibunalan ko ikaw, di ba? Pag-atubang batok sa Ginoo. Usa ka kusgan nga mangangayam ni anang panahona, adunay mga ihalas nga manap, adunay mga kaaway ug ang bantugang mangayam nga nangita sa mga kaaway o ang ihalas nga mga mananap giisip nga mga bayani ni adtong panahona. Si Nimrod mao ang bayani sa katawhan. Busa si Cus nahimong amahan ni Nimrod nga nahimong bayani sa mga tawo nga giatubang nga naghagit sa Dios. Ug ang sinugdanan sa iyang gingarian mao ang Babel. Nahibalan nimo, Turi sa Babel. Og Erek, Akkad, Calne, og sayuta sa Sinar. Og gikan sa yuta siya miadto sa Assyria og nagtukod sa Nineveh. Nakita nimo ang tanan nga dili maayo nga mga ngalan dinhi sa busa si Cus nahimong amahan ni Nimrod nga kontra sa Dios og siya nagsugod sa iyang unang syudad mao ang Babel. Unsa ang Turi sa Babel? Unsa ang katuyuan sa pagtukod sa Turi sa Babel? Sa paghagit sa Dios. Nga mas espesipiko sila miingon, kita moadto sa pagsimba sa Dios. Kini usa ka sigurot, kini sama sa usa ka turi nga nag-ingon ini, nagtuyok-tuyok ngadto sa ibabaw. Kasagaran sa ibabaw adunay usa ka shrine sa pagsimba sa usa ka matang sa Dios. Ug nagaingon, kita makaabot sa langit sa atong pagpaningkamot.
O ikaduha, gusto ta nga magpadayon sa pagkinabuhi nining makasasalang paagi apan nahadlok kita sa paghukom. Og busa, mangita kami sa among kagalingon nga pamaagi aron makalikay or malikayan ang paghukom. Mao kini ang panghuna-una sa mga tawo nga nagtukod sa turi sa Babel. Atong pangutanon ang atong kagalingon. Aduna ba'y mga tawo nga nagtukod sa turi sa Babel karon? Dili ko gusto manghinulsol. Gusto ko nga magpadayon sa pagpuyo sa akong kalipayan, sa akong tinguha, apan gusto ko gihapon nga maglikay sa paghukom. Mao nga naghimo kami sa among kaugalingon nga sistema. Ang sistema gihimong usa ka turi nga igong kadakon aron makalahutay sa laing baha. Kining mga tawhana wala magbasa sa Biblia, klaro. Ang Dios miingon kang Noe, dili ko nahukman ang kalibutan pinaagi sa baha. Apan kana ang unahuna sa likod sa kini sa mga tao. Sipot usa-usab ka katigulangan sa mga nasod nga hintil sa ulahi, dili magtotoo. Apan ang Misraim usa ka Hebreano ngalan sa Ehipto. Gikan sa Ehipto mitungha ang paraon. Ug ang kaliwatan sa Kanaan gitunglo sa Dios. Ug unya human kang Noe atong makita si Abraham. Si Abraham adunay duha ka anak nga lalaki. Ug ang gisaad nga anak mao si Isaac, apan ang laing anak mao si Ismael. Usab, usa ka anak nga iyang nabatunan pinaagi sa dili pagsalig sa pulong sa Dios, sa dili pagtuman sa pulong sa Dios. Ug atong ablihan ang Henesis 21 bersikulo 9. Ang Henesis 21 bersikulo 9 nag-ingon, karon nakita ni Sarah nga nagbiay-biay ang anak ni Agar, ang Ehiptohanon nga iyang gianak kang Abraham. Busa si Ismael, ang iyang inahan mao si Agar, si Hagar mao'y kaliwat ni Misraim. Ug busa si Agar o si Ismael. Okay? Ug unya bersikulo 21. Sa bersikulo 21, siya nagpuyo sa kiningawan sa Paran ug ang iyang inahan mikuha sa usa ka asawa gikan kaniya, gikan sa biblikal nga punto sa panglantaw sa niini nga panahon. Ang Dios miingon alang sa iyang mga katawhan, mga Israelita, sa pagminyo sa sulod sa mga katawhan sa pakigsaad. Busa kini naghisgot bahin sa atong pagtuo. Nahinumdum ka ba kang Solomon? Usa sa mga hinungdan ngano nga siya nahulog o ang iyang paghari ni kunsad tungod sa tanan nga mga asawa o mga puyo-puyo nga iyang nabatunan o ang mga Diyos nga ilang gidala o da-impluensyahan si Haring Solomon. Ug bisan unsa pa ang mahitabo, bisan ang kaminyoon, kinahanglan dili nato tugutan ang hintil o idolotroso o ang sekular nga filosofiya o pagtuo nga makaimpluwensya og mukulit sa atong pagtuo. O Ismael, connected kang Misraim. Ismael, connected kang Misraim. Og human kang Abraham, Isaac. Og si Isaac aduna duha usab ka anak nga mga lalaki. Si Abraham adunay kapin duha ka mga anak apan nagisgot lamang kita sa duha lang kanya ka anak. Diba? So si Isaac adunay duha ka anak kaluha. Og si Jacob mao'y nakadawat sa maong kasabutan og mao'y nagpadayon sa maong kasabutan. O aduna usab si Esau. O moadto kita sa Genesis 36 bersikulo 6 bersikulo 1 o 2.
Karon kini mao ang mga talaan sa mga kaliwatan ni Esau nga mao si Edom. Gikuha ni Esau ang iyang mga asawa gikan sa mga anak nga mga babayi sa Kanaan. Si Ada nga anak nga babayi ni Elon nga Hetihanon ug si Oholibama nga anak nga babayi ni Ana ug ang anak nga babayi ni Zibeon nga Hetihanon ingon usab si Bisemit ang anak nga babayi ni Ismael ang igsuon nga babayi sa mga Baal. Karon si Esau naminyo og tulo ka asawa. Ug ang duha gikan sa anak nga babayi ni Kanaan ug ang usa gikan sa anak nga babayi ni Ismael. Busa karon kaning tulo ka pamilya nahimong usa ka pamilya. Kusgan na gyud, di ba? O gitawag ko kini nga Ham Ismael, gitawag ko kini nga Joker syndrome. Nakatan-aw ka ba sa salida nga Joker? Ang Joker daghang problema nga natas kalibutan kay ang Joker syndrome. Biktima ko sa katilingban, nga biktima ko sa sistema, biktima ko sa simbahan, biktima ko. Ug busa ang akong gibuhat makatarunganon. Bisan kung kini sa laog dautan, kini makatarunganon tungod kay ako gibuhat aron buhaton kana. Ismael syndrome, Ham syndrome ug Esau. Sa sinugdan, wala sila'y pagtahod. Sila walay kasing-kasing alang sa pulong sa Dios, alang sa pakigsaad sa Dios. Kana nga bahin nga ilang gitangtang, ilang gipahiran og nagsugod sila kung diin sila nabiktima. Apan si Esau mao ang amahan ni Edom. Og kung magpadayon kita sa pagbasa, atong makita Amalek. Nakita ba nimo kana bisan asa na tao si Amalek? Aron sa pagdaginot sa oras, biyaan ko ikaw aron makitaan mo kana. Si Amalek na tao kang Esau, Amalek. Og nahibal-an nimo kung unsa ang gibuhat sa mga Amerikanhon? Mao ni ang mga Amerikanhon nga gusto bulaglag sa mga Israelita didto sa Kamingawan. Ang mga tao nga gipaaway sa Dios kang Josue o gitugutan sa Dios nga magpabilin ang adlaw ug mas dugay kadto batok sa Amerikanhon. Og dahinumdum mo unsang gisulti sa Dios ngadto kang Haring Saul? Sa dihang nakig-away siya batok sa mga Amerikanhon, papaa sila, patya silang tanan. Apan wala siya og daghang mga tao nga wala sama sa Dios ang daang tugon tungod kay gibuhat niya kina. Og tungod niya na matud pa nila, dili siya makaangayon, dili siya tawhanon. Gusto kumusta kadto mga bata, mga nusinting bata, unsa man kana nga mga hayop, mga cute nga mga gagmayng mga hayop. Dios, ikaw walay kasing-kasing, ikaw nasuko, ikaw dili makiangayon. Apan ang Dios nahibalo sa binhi, kana nga binhi kung imong biyaan kana nga binhi aron motubo, kana nga binhi mo patay sa iyang kaugalingong mga katawhan. Gibuhat ni Saul ang iyang tawhanon nga kalumo, tawhanon nga kaayo ug ingon nga sangputanan, ang Dios miingon, dili ka mahimo nga akong hari. Pero tanaw na to ang gihimo ni Saul. Unang Samuel, Kapitulo 15, versikulo 8. Iyang gidakop si Agag, ang hari sa mga Amerikanhon nga buhi. O gilaglag ang tanang katawhan pinaagi sa sulab sa pinuti apan si Saul ug ang katawhan nagluwas kang Agag. Og sa labing maayo nga mga karnero, ang mga baka ug ang mga pinatambok nating karnero ug unya ang ilang pasangil mao ang magamit nato kini sa pagsimba sa Dios, sa paghatag og halad, mga halad ngadto sa Dios. Apan si Saul nagluwas kang Agag, ang hari
sa Amerikanhon. Ug tan-awa unsa nang ilang gipangbuhat. Esther chapter 3 bersikulo 1, human niadto gipatas-an ni Hari Ahasiero ang katungdanan ni Haman nga anak ni Hamidata nga kaliwat ni Agag ug himo siyang labaw sa tanang kadagkuan nga uban kaniya. Ug unsay gipaningkamutan ni Haman nga buhaton. Og Agag ug ang tanang mga bata lagmit naluwas og kana nga binhi nagpadayon. Og unsa iyang gipangininguha nga buhaton? Laglagon og sunugon ang tanang binhi sa Israelita. Og karon atong tan-awon, si Esau nahimong amahan sa mga Edomhanon, dili ba? Ang mga Edomhanon sa ulahi nahimong mga Edomanhon. Ang mga Edomanhon giibanghilyo o puwersa nga nakabig sa Judaismo sa ulahi. Ang Edomya anaa sa habagatan sa Kanaan, habagatan sa Israel, ug sa panahon sa intertestamental nga panahon, sa panahon sa Persyanhon ug unya Romano, Grego ug Romano nga mga panahon. Ang mga Israelita sa diha nga sila adunay gahom, ilang gisakop ang yuta sa habagatan nila diin nagpuyo ang mga Edomanhon ug ilang gipugos ang pagkabig sa mga Edomhanon ngadto sa Judaismo. Ang mga Edomhanon dili gusto apan sila tungod sa ilang gahom sila kinahanglan nga makabig. Ug mao nga sila misugod sa pagtabang, nahimong tabang sa mga hari sa mga Hudyo nga mga hari ug mga magmamando. Og sa ulahi usa sa mga anak nga lalaki ni Antipater kinsa usa ka personal nga katabang sa hari ug halangdon nga pari ni anang panahona. Siya adunay duha ka anak nga lalaki. Ang usa mao ang ngalan sa unang anak mao si Faisal, ang ngalan sa ikaduhang anak mao si Herodes. Gikan sa mga Edomhanon ngadto sa mga Edomhanon ngadto kang Herodes. Gipahimuslan ni Herodes ang mga Hudyo, korupsyon ug naghimog sulat ngadto sa kadagkuan sa Romanhon, ug unya nahimo siyang hari sa mga Hudyo. Herodes. Jesus. Unsa gibuhat Herodes? Gipaningkamutan niya nga kita ninyo gikan dinhi, makita ninyo si Faraon. Nakita nimo Faraon. Unsa ang iyang gisulayan nga buhaton sa dihang si Moises gipanganak? Gusto niyang patyon ang tanang anak sa mga Hebrehanon. Mao kana ang gipaningkamutan ni Satanas nga buhaton. Kini usa ka away tali sa duha ka liso. Gigamit ni Satanas kini nga mga tawo aron papason ang tanang batang lalaki, ang binhi sa Israel. Og unya si Ismael og si Esau, si Amalek, sila misulay sa paglaglag sa Israel didto sa kamingawan. Wala kana mahitabo. Og sa usa ka paagi, pinaagi ni Hari Saul sila naluwas. Og si Haman miduol og misulay sa pagpuo sa mga Israelinhon sa panahon ni Esther. Wala kana mosaler, gipreserbar sa Dios ang iyang binhi og unya miabot si Herodes og sa panahon sa pagkataon ni Jesus unsay iyang gipaningkamutan nga buhaton pag-usab. Paphaa ang mga lalaki, ang liso. Unsa ang gisulti sa Dios kang Isaac sa dihang iyang gipanalanginan si Esau ug si Jacob. Kinsa ang magmando kang kinsa? Si Esau ang nagmando kang Jacob o si Jacob ang nagmando kang Esau? Si Jacob nagmando kang Esau. Kini mao ang mga Israelita. Kinsa gyud ang labaw kang kinsa? Kini ang kaliwatan ni Esau, kini ang kaliwatan ni Jacob. Kinsa ang labaw kang kinsa? Nabaliktad ang kalibutan. Og kinahanglan nga muanhi si Jesus aron iliko kanang tuo nga bahin. Ug unya si Herodes ang nag-ingon, dili ikaw ang husto nga hari.
Og taliwala sa mga Israelihananhon, ang hataas nga saserdote may usa ka piki nga hataas nga saserdote niadtong panahona ug kana sa ikaapat ug ikalimang ug ikaunom nga mga basahon sa kasaysayan sa mga serye sa pagtubos ang hataas nga saserdote didto unta usa labang ka hataas nga saserdote apan anaa si Ananias ug Caifas. Si Ananias maong ang ugangan nga lalaki ni Caifas, mao ang umagad nga lalaki, mga sakop sa ilang pamilya. Ang posisyon sa hataas nga saserdote gipasa o gipalit gikan kang Herodes. Ang pinakataas nga bidder ngadto kang Herodes o Poncio Pilato makakuha sa posisyon sa high priest tungod kay kini sa politika usa ka impluensyado kaayo nga posisyon diin mahimo kang mahimong adunahan o gamhanan kaayo. Og kini nga mga high priest, piki nga mga high priest nga nagkondenar kang Hesus nga irehis, piki nga hari nga nagkondenar kang Hesus nga mahimong sayop nga hari. Unsa sa imong hunahuna, kini nga binhi ni Satanas, kining mga puwersa sa kangitgit bihunong ba kini didto? O nagpadayon ba karon? Nagpadayon kini sa among kinabuhi. Si Satanas naningkamot kutob sa iyang maarangan sa pagpapa sa binhi sa pulong sa Dios. Og si Jesus mianhi og mipasabot nga ang binhi mao ang pulong sa Dios. Anaa kini sa Lucas kapitulo 8 versikulo 11. Niini nga sambingay sa magpupugas si Jesus biingon nga ang binhi mao ang pulong sa Dios. Og mao nga kini nagsugod gikan sa tanaman sa Eden. Unsa nga pulong, kang kinsang pulong ang imong sundon o tumanon. Og sa Mateo kapitulo 13 atong basahon kini og tapuson karong adlaw. Mateo kapitulo 13 bersikulo 24. Si Jesus mi presentar og laing sambingay ngadto kanila nga nag-ingon nga ang gingharian sa langit ikatandi sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi sa iyang uma. Apan samtang ang iyang mga tawo nangatulog, ang iyang kaaway si Satanas. Ang kaaway miabot og nagpugas og mga bunglayon taliwala sa mga trigo og milakaw. Apan sa migitib na ang trigo og namunga, nan ang mga bunglayon midayag usab. Ang mga ulipon sa tagiya miduol og miingon kaniya, Ginoo, wala ba ikaw magpugas og maayong binhi og maayong uma? Sa unsang paagi kini dugay nga adunay mga bunglayon? Og siya miingon kanila, usa ka kaaway ang nagbuhat niini. Ang mga ulipon miingon kaniya, buot ka ba nga kami moadto og tigomon sila og ibton sila? Apan siya miingon, dili kay samtang ginaibot ninyo ang mga bunglayon, mahimo ninyong ibton ang trigo uban kanila. Tuguti nga mutubo ang duha hangtod sa ting-ani. Og sa mga sambingay ni Jesus, ang pag-ani mao ang katapusang panahon, ang adlaw sa paghukom. Og bugkusa sila aron masunog sila, apan tiguma ang mga trigo sa akong kamalig. Ang duha ka binhi magpadayon sa pagtubo. Nakita na ni Satanas sa atong kasing-kasing. Nakaingon ta nga maayo ta apan nakita usab na ni Satanas. Apan kinahanglan kabalo kita mo ila og mupili sa saktong dalan.